sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Wendy. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? Puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Wendy. Recorded by X Thunder Gaming. Day, congrats! Ikaw gid ang nakadaog sa atong Miss Teen dinhi sa atong barangay. Salamat, Day. Tuod di ay, narabuti ng regards nimo. Ha? Kinsa man? Si Jay. Jake, tong minyo? Oh, pero buwag naman kuno to sila. Co-parenting na lang kuno sila sa bata. Dugay naman may buwag sa akong asawa. Mutual decision namang duha nga magbuwag na lang og nga mong connection ay tungod na sa bata. Mao ba? Magkong manguyab ko ni mo, Wendy. Daw na ka ako'y chance. Jay, sorry ha. Mm. Pero sa tinuod lang, dili ko gusto makigrelasyon og tao nga dunay kalambigitan. Mao mo ka na lang ko nimo karon. Dili ti ka masugot. Oh, Wendy. Kaluoy sa DJ, uy. Gibastad man dayon nimo. Minyo lagi. Dili ko gusto taong minyo. Wa gid kay gusto niya. Di man lisod nga makagusto niya, kod. Gwapo siya, nga taas og barog. Pero lang tay, nangandoy sa taon kong kaslon ko, uy. Day, Wendy. Ay, kasugas uwan, uy. Ay, saon ko manis sa pag-uli. Oh, ay, kahit pasakinan, uy. Kaysa man nasigig busina. Wendy! Dali, sakay na lang. Ihatod na ka. Oh, si Jay? Daan pagid ko ganina nga ikaw gito akong nakit-an nga nag-atang og jeep padung uli. Maayo kay kamo timing. Magit. Wan gud kayo. Kung wa pa tingali di ka makit-an dito, tingali. Nag-atang pagay po sa kanan ning mga oras ha. Lagi, salamat kaayo ha. Dihara mo sa unahan, Jay, ay. Kanang puwa o gate. Sige. Ay! Wow ha? Kilikit kaayo ka? Uy, nahitabo na mo eh. Igo na ko niyang naagian ang gihatod sa bike perting uwan na. Sus, as if kuno wa sad kakilig ka, ha? Klaro mo ko si mong naong magkikilig ka. Ha? Kay bawo ko, uy. May gusto kang Jay. Ako pa ni mo, no? Sugton pala na nimo kaysa pugna na nimo. Na, mugara ra ba ng pagbati kung pugna nimo? Day, Unsa? Gisugot ako nimo? o Jay, kana kung dili pa wahi ang tanan. Di pa man. Okay, pero nasyak lang gid ko. Kung unsay nakapausap sa mo una. Gibas na ba ko unda nimo, di ba? Ang tinuod, Jay, dili magit kalisod ikog maon god. Wa lang gid ko masugot nimo ato kay minyo lagi ka. Unya, unsa may nakapausap sa mo una ron? Na-realize lang nako nga the more na akong pugna ng akong kaugalingon,
The more sad nga nakog na akong pagbati nimo. Wendy. So, kita na? Oh, Jay. Kita na. Yes! Yes! Thank you, Wendy. Isa na ko nga di tagid ka pa sakitan. Lauman ko ka na, Jay. Recorded by X Thunder Gaming. Wendy, babe. Mag-usa na magita katuig. Unsay mayog, mag-ipon na lang ta. Ikaw, babe. Agad ra ko nimo. Okay na nako. Sige, mag-ipon na lang ta. Sus, karon pag yung ko nakalaag din is inyo ay. Maog yun. Muduhan na lang may katuig ganing among giabangan. Pero karon pag gitaon ka na ako naglaag. Ayon saon, busy ba yung pangwarta ning amega ni mo fret? Si JD ay asa man? Ni Doo siyang anak, Fred. Ah. Abi ni mo, bilib kay ko ni mo fret. Nga naman? Ang sa una. Grabe ba gid tayo kahugot gid imong desisyon nga dili gyud kamo patol og minyo. Pero karon, kalma na lang kay kamo dag istorya nga ni duaw si Jay sa iyang anak nga mura pag okay ra gid kaayo nimo. Siyempre, anak man na niya. Og iyan ang giklarong daan ako sa bag-o pa mi, nga magduawan ko siya sa iyang anak. Pag-una, mura kong masakitan, pero karon ako naman ang gidawat. Pero sigurado alang gid ha nga anak ra gid niya ang iyang duaon. Ay, dahil na unsa man taon ka, uy. Ayaw gud hugawi akong huna-huna. Dako kong pagsalig ni Jay. Dili siya makahimo sa pagbuang nako. Oh. Nga naman ang naong mo. Nasagmuyo man kayo ka. Naglibog ko asa kong ikasuporta sa akong anak, babe. Karon wala ko'y trabaho. Unsay wa na kay trabaho? Natangtang ko. Kay matod sa kong amo, di ko na kumayo. Unsa? Mao ba? Kasalbahi sagot sa imong amo para masulti siya samaan na siyang empleyado. Lagi? Tinuod man sa tingali. Kay, di unta ko matangtang kung maayo pa ko, di ba? Babe, ayaw pag ako nagmaayong anak. Ayaw ka bala ka. Samtang mangita pa kaglaing trabaho. Tabangan ti ka nga makasuporta gihapon kasi mong anak. Salamat, babe. Kung wala pa tingali karon, ambot kung naunsa na ka ako. Way isa pa yan, babe. Basta, ayaw lang kayo pag kunahon na ana, ha? Unsa? Dili ka makauli ron? Oh, babe. Sorry ha. Ginlantan ng akong anak ko. Pero, naamang ka si Jasmine diha. Oo, naman. Pero mahilap ko ng bata kung muuli ko. Mao ba? Okay, sige. Magpaabot na lang ko ni mo ugma. Oh, asa man ka? Bago pa gani pag-uli ni mo, malakaw na sad ka? Ikaw lang ko nagkuha og sinina na ko. Kay basi na ito lang gyapon ko makatawag. Nasad? Pila naman ka kagabi nga dito matug sa imong anak, Jay. Pwede ba ako rasad mo iubanan ni mo din, he? Wendy, babe. Kailangan ko sa imong pagsapot. Wa pa siya maayo. Ganahan siya nga na ako uban permi niya. Sige lang. Mubawi ako ni mo pohon. Today. Pwede ba ko magkahuwam ni mo kwarta? Napay palitonon nga tambal ko niya. Aron hingpit na siya maayo. Pila man. Unsa? Unya ni sugot lang ka nga matuog siya dito pila ka gabi Naago dito iyang asawa. Handay, unsa may mahimo nako.
Nasakit man ilang anak. Alangan man og pugngan nako. Kutrabida kay kong paminawon anak. Pero bisan na. Sangan nga, naa siya magtulganan dito pila kagabi eh. Mutuo ka nga way nahitabo nila, ha? Bisan na sahay magduda ko. Pero gusto gyapon ko masalig niya. Dako ang akong salig ni Jayday. Tay Wendy. Maayo! Oh, Ayo! Kinsa man ron? Ako si Jasmine. Asawa ni Jay. Ngano ni aka sa amo? Giyon sa nimo pagtultol dinhi sa amo. Ni ako kaya nakasiguro kung hangtod ka ron. Wag yapon musulti si Jay ni mo sa tinuod. Nga unsa? Gamabdos ko sa among ikaduhang anak. Unsa? Apanay ka pala ka. Dili na ko sa mukon ang inyong pagpuyo. Nisulti lang ko ni mo ani. Aron ako masiguro nga dili niya dagkanan ang iyang obligasyon nako. Ilabi na kay muduhan na ning among anak. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Ngano na buhat manini mo na ako? Human sa tanang pagsabot na kong gihatag, di mo na kahimo ka, ani? Wendy, sorry. Wala mo tuyo ka. Pero tuhoy ko. Ikaw na nga ako mahal. Hala ko buwag eh. Isaada ko ni mong anhigyapon kong bupaulit ni mo. Jay, Babe, mahal kita ka. Please. Ayaw ko bihay. Kapag ako ay nagmahal. bugo na tingali kaayo ko para sa uman. Pero para na ako, igo ra kong nagmahal. Lisod sabton. Pero ang tinuod, maglisod ko og biya niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Wendy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulahan, bakit nga ba mahal kita? Ang mong kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haga, o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.